tanan ang gulo tan-awon gyud mga kabombo. Kay lisod ka na masangil tag tao nga mao ni mo na no nga pasangin lang siya nga killer. Di ba lalim ng pasangin lang pug ka mga kabombo. So mao na nga anay tabo ron ang gipagawas sa bana nga naghikog kuno nya gibit kanani ang nilakaw pa siya gihatod niya iyang igsuon nya pag-uli niya nagpalit siya og soft drinks og pan pangabot niya dito ang iyang asawa galuhod na niya ang gini ko ng tuwalya gihigot sa liog ang tumo gihigot ko sa kisami so gahikog ko iyang asawa so ga postpartum ning iyang asawa gumikan sa grabing depression kuyaw kay na no kanang grabing depression anxiety depressed ang tao stress ang tao nya bag-o nanganak postpartum Jesus Maria mao gyud na akong kakuyawan mga kabombo no nga kanang babae nga bag-ong nanganak nya mag postpartum mo na kamo mga bana take it from me lagi may mga asawa nga bag-ong nanganak ami gyud na ayo sa palaguta ayaw tagaig stress ayaw tagaig problema kay di lalim ng manganak ka kanang 9 months ka magdadakag bata sa imong tiyan inigutong nimo piti sa kitas bilahan di lalim manganak mga kabombo ang usa ka tiil sa usa ka inahan tuana sa minteryo di lalim na oy kanang makigbugno ka sa litag sa kamatayon kanang manganak ka di nalalim mga kabombo mo na ang imong asawa bago pang nanganak ikuag lingaw-lingaw yun na no kaya at least naka-survive siya sa pagpanganak di lalim manganak unya kanana ang ayaw tagay stress ayaw tagay problema kay delikado mag postpartum na daghan kini tabo ana nga mga babae bago pa nanganak nag postpartum delikado ka na mag postpartum mga kabombo kadaghan ko nakasugat ani nga dili mga babae bago nanganak nya murag depress kayo problematic di kadawat nga mao ni siyang sitwasyon gabi ang stress gabi ang depression mga kabombo sus gahikog